tawag sa atong igsuon nga si Randy, ika na iyang pinagmuli ngadto sa iyang paglalingon. Itugyan ta karon ang iyang lawas ngadto sa yuta. Apan si Kristo mao ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay. Ug sayop kita nga iyang banhawon ang atong tawhanong lawas aron maghisama kita kaniya nga mahilayaon. Busa itugyan ta ang atong igsuon ngadto sa Ginoo. Dawaton unta siya sa Ginoo ngadto sa iyang kalinaw, ug banhawon unta ang iyang lawas sa katapusang adlaw. Uban sa tinuod ug masaligon nga paglaom sa pagkabanhaw niya sa atong Ginoong sa Kristo, atong itugyan ang iyang lawas ngadto sa lunga pahulayan. Gikan sa yuta ngadto sa yuta, abo ngadto sa abo. Ang Ginoo manalangin kaniya, ug magbantay kaniya ang Ginoo ug padayan sa iyang dagway ngadto kaniya ug mapuanguron kaniya. Ang Ginoo mutabang kaniya ug muhatag kaniya og kalinaw. Diyos nga balaan o gamhanan, dawata ang among pag-ampo sa ngalan sa imong sulugoon nga si Randy. Ayaw isipa ang iyang mga binuhatan, bato kaniya, kay diha sa iyang kasing-kasing siya nagtinguha sa pagsunod sa imong kabubuton. Sama nga ang iyang pagtuo na hiusa kaniya ngadto sa imong katawhan, dinhi sa kalibutan. May sama usab unta kaniya ang imong kaluoy ngadto sa mga anghel sa kalangitan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Inubo nato ang atong mga ulo alang sa katapusang panalangin. Diyos nga maluluyo na sayod ikaw sa kahigwas waos sa mga nagsubo. Imong gidungog ang mga pag-apo niadtong mapaubsanon. Paminawa ang imong katawhan kinsa nagasinggit sa ilang panginahanglan nganha kanimo ug miguna ang ilang paglaom pinaagi sa imong langitnong kaayo. Karon pagabuhaton ang last viewing bago nato ilubong mga pamilya or Hindi kung gusto mo tanaw, tapos ang higayon. I'm just a woman. I believe what I will be and all that I am. Show me the stairway. I have to climb. Lord, for my sake, fix me today, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yes, there is time, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. So you'll remember, when you walk on the